kining mga tao nga magsigig kadungog sa mensahis Ginoo, nya magsigig angkon nga mituo sa Ginoo, pero dili mosunod sa pulong ni Kristo, tawgo na niya og alaot. Alaot. Kamo, unsa man mo, alaot o bulahan? Kinsa maning taong bulahan, kanang motuog Ginoo, nya mosunod pagyon sa sugo ni Kristo. Nya kasige mong sunod sa sugo ni Kristo. Tanan gid niyang gisugo, inyo yung sundon. Na paingon-ingon mong bulahan niya, parihara data. Kaning atong sound subag-o na ni. Ang sama siyang paminaw, nindot ba? Nindot? Klaro ra diha? Nya di lagi mo mutubag. Klaro naman ka. Anong maghilom-hilom mo diha? Kaanogo na ning atong sound system nga porting mahala ani nya inigsultin ako, duko-duko, ana lingi-lingi lang. Kana bang maningkamot yun ba nga dili makatubag? Mga igsoon, lisod ba ang pagsunod sa pulong ni Kristo? Lisod o sayon? Kung ikaw nituo kag tinuod sa Ginoo, porting sayuna, sundon sa sugo ni Kristo. Pero kag imo ganing gihigugma mao ang kalibutan, nya wa ka magsunod niya, wa sad ka motuo ang iyang gisulti pulong sa Ginoo. Wa gyud porting lisura. Porting lisura. Dahil kausa ka ni si nakadungog kong istorya ba nga kani kuno si Santa Teresa sa Avila. Niya kuan man ni siya kanang energetic kay ba, reformist man ni siya, kay ang mga niadtong mga 16th century, 15th century, porte namang yawaas mga batasan kasagaran sa mga religious ug sa mga pari. Ano bang yawan o na gyud kay ba, materialistic na gyud kayo. Muna nga ni-initiate si Santa Teresa of Avila, kuyog nilang San Juan de la Cruz or Saint John of the Cross, o reform sa kinabuhi. Nya perti mang daghanang pag-antos. Daghan kayong pag-antos iyang nagian kay dungtan man siya, kontrahon man siya mismo sa iyang mga kauban o sa iyang mga superior. Nya perti yung daghanang mo batok ba? Mautong nakaingon siya kausa nga nag-istorya sila sa Ginoo, iyang gipangutana, ingon ani baka mo tratar sa imong suod nga higala, nga imong hatagan og daghan kayong kasakit. Nya ningon dayon kuno ang Ginoo, oo, maunay akong style, basta suod gani ka, daghan jud kag maambitan sa akong kasakit. Nya ningon dayon kuno Mother Teresa, no wonder jutay na kag higala. Awa mo kasabot. Iyang gipangutahan ng Ginoo ba nga mao ba gid imong style nga kon maghigala ka, imo yung tagaan daghang igkalisod. Yan itubag mo sa Ginoo, oh, mao na akong style aron makashare jud ka sa akong mga kalisdanan. Ingon din siya, mao din na jutay ra kay kag amigo. Nya kamo nabilong mo sa jutay nga amigos Ginoo o sa daghan nga nagsigig lutos sa Ginoo, gasigig sa likway sa Ginoo. Mataghimo natog sala, gisalikway nato ang Ginoo. Matag question nato sa iyang gisulti, ato siyang gisalikway. Kana bang questiono nato ba? Sama nang moingon ang Ginoo, pasayloa lang kapito ng imong kanang nakasaad nimo. Ikaw sobra na sa tingali na we. Ana, wa mo maingon ana. Pasudla sa inyong balay ang mga way balay. Ikaw di sa tabagdanghagoy karong panahon na lisod na ron eh. Kana bang mga ingon ana ba? Wa mo anang sinultihanan. Na.
di mo amigos Ginoo ana. Mga kontra mo sa Ginoo. Labaw na gyud mo ingon siya, ibaligi ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa kabos. Unsa may inyong itubaga na? Muna magis ginhawa na tong tigom nga ibaligya ipanghatag na noon ni ana pa ginato ihatag anang mga tao nga gayaka ra man gyud diha kay kanang kasagara sa mga kabos kanabiyan ang mga tapulan, mga bisyoso, mao na sila ang mga kabos nya adto na noon ihatag nya purti nimong pundar ipabaligya na noon ipahatag na noon aning mga tawhana nga nagsigil lang standby nga sugarol pag kaayo mao ginaisagad mahimong kabos. Tagaan na nimong yuta, ipamaligya, human isugal, iinom, isuyop, kabos na saan. Na, ibaligya nimo tanan nimong yuta, nimong balay, ihatag nimo nila, isuyop ra na nila. Nya kabos na pud sila, ikaw kabos na saan. Sakto ka nang gisulting Kristo. Saban, sakto dili. Wa na. Umingon kang sakto, ibaligya dito iguli nimo sa inyo. Kapanagan na. Di tingali, uy. Ana. Kay umingon kang sakto, nya iguli nimo sa inyo, dawog lang yapon kay kanang imong yuta, igihan yapon kas imong balay, partikular yapon kay kanang imong mga gamit diha. Way kapuslanan ang Panginoon nimong sakto. Ug mao na ang kinaiya sa mga Parisiyo ug magtutudlo sa balaod. Matud pa ni Kristo, ingon-ingon mong sakto ang gibuhat sa mga propeta, nya dili sakto nga gipatay sila, pero ang inyong mga batasan karon liwat mo sa inyong katigulangan. Si San Pablo sa unang pagbasa, iyang gibandilyo dinhi, ingon siya, kay naluwas kita tungod sa kamatayo ni Kristo sa ato pa napasaylo na ang atong mga sala pagkadako sa grasya sa Dios. Iyang gisgutan ang kamatayon ni Kristo. Mga igsoon, kanang pagbaligya sa atong tanang kabtangan niya ihatag sa mga kabos, ikatumbas ba na sa pagpakamatay ni Kristo para nato? Igog na ba nang ibayad sa iyang pagpakamatay para nato? Dito ba? Kanya nga nang di man mo mubaligya. Di giday mo mubayad sa dako kay natong utang sa kamatayon ni Kristo, aron lang ta tagaan og kaluwasan, aron lang ta dili maimpierno. Di ta mubayad ana. Iyang gilukat ang atong kalag gikan sa kamot sa yawa. Aron di ta dadon sa impierno, ang iyang gibayad, ang iyang dugo, ang iyang kamatayon, niya kita pabayron lang tag atong kwarta, atong balay, atong sakyanan. Di na ta mo bayad. Wa pa maganit tapatya. Wa pa sa Mingos Kristo pagpalansang mo sa krus aron maluwasan mo kay nagpalansang ra ba ko sa krus. Wow, siya mo'y nagpalansang, pero ilansang ta, okay rasad. Total, dito mo sa Kristo, pero ang iyang requirement nga to, biyai lang ang tanan para nako, igo na na. Biyai lang tanan. Kanang imong bana, iguli nimo biyai. Kanang imong asawa, iniguli ron biyai. Nya sundas Kristo. Kanang imong anak, iguli ron nimo biyai na. Nya sundas Kristo. Nya inigsunod nimo ni Kristo, mingon ka, unsay akong buhaton Lord? Ingon siya, higugmaa ang imong bana, higugmaa ang imong asawa, higugmaa ang imong anak. Muli na sa inyo. Pero niuli kas inyo tungod kay nituman ka sa sugo ni Kristo. Di na tungod kay nawili kas imong anak, di na tungod kay nawili kas imong asawa o sa imong bana, tungod kay nahigugma na ka ni Kristo. Unya kay ang imong bana kusog man kay musuyok, kusog man kay mga bit, masuko pa ka di na. Di na ka masuko ngano man, wa man ka mawili niya. Pero nagtuman man ka ni Kristo nga higugmaan ang imong bana, ang magsige kang higugmaan ng manuyupay, magsige higugmaan ng nangabit. Nga naman, nagtuman ka ni Kristo, porte masang tapulanas imong mga anak. Sige lagduhaan ng computer, nga dagko pa dyan kay kaon, bugo pa yun. Labi na karon nga nag-online teaching na lang, samot na yung kabugo. Nga magsige pa kagyaw-yaw.
Di na, kay wa naman ka mawili nila, wa naman ka ma-attach. Pero imo silang atimanon, imong higugmaon, tungod kay nagtuman na ka sa sugo ni Kristo, ni ilaka nga si Kristo mao gyud ang imong hatagan sa tanan. Ug mao ni ang hagit nato ron, sige tag rosaryo, sige rosaryo, gihisgutan nato ang kalipay sa tong usa, kahayag, kasakit, himaya. Kining upat ka misteryohan sa atong santos nga rosaryo, naghisgot gini sa kinatibuk ang kinabuhi ni Kristo. Kung ato lang ng pamalandungan, pastilan maliwat kita sa mahal nga Birhen Maria nga mikuyog sa kinabuhi ni Kristo dinis kalibutan, gikan sa kalipay hangtod yun sa kasakit ngadto sa himaya. Nya ganahan mo mukuyog ana. Ganahan? Ibaligya na ng tanan. Baligya yun. Pasabot, ayaw yung kawili. Ay yung kawili, ana. Gabi ibitaw, tigo mi sa akong grupo din nga among gitawag og COVID-G. Na may grupo din na mugna na COVID-G. Unsa may meaning anang COVID-G? Amo nang gitawag og Center of Very Insightful Dinner Group. Manihapon mi niya mag-sharing mga pamilya, muna madaghan kay mga insights nga among makuha. Niya gabi iga-sharing mi, sige silang pasalamat pagkadaghan sa nangausab sa among kinabuhi, Father. Bisan kining ato informal, niya ako stress kay ko, ningon sa tong usa kay naman dahil mga public servants nga among kauban, mga businessman, mga kuan dia. Stress kay ko sa una, Father, karon nga na-appeal na kuan niya atong grupo, relax na kay ko. Kanta-kanta, inom-inom, kaon-kaon, niya sharing-sharing, hilak-hilak gamay, ana, katawa-katawa sa joke-joke. Ako, taon nindot kayo. Niya kuyog man sila sa ilang mga pamilya, ilang mga asawag bana. Ako sa nga pari, sige sa kong ingon na, ndota kag naas ko'y ako. Pero kay nagsunod man ko sa Ginoo, pa anak ko mawili ana. Ko maatat sa anak, pero naagyon may sa tingali, pero di na lang kay na to nahunahon. Aga na ba makaton ta pagpuyo sa kinabuhi nga gihatag sa Ginoo nato, tungod kay dili tungod kay gusto tang malipay aning kinabuhia, kung dili tungod kay nahigugma tang mosunod sa Ginoo. Kay kung ang akong pagkapari o ang pagpadayon sa akong pagkapari para ko malipay ani akong pagkapari, way kapuslanan. Pero kung ako ning gibuhat kay nahigugma ko sa Ginoo, lipayon ko sa Ginoo. Ug ang kalipay nga ihatag na rin ako, sobra pa sa akong gikinahanglan. Kay kung ang Ginoo gani mo imuhatag mga igsoon, sobra gina sa atong gikinahanglan. Nanginhanglan karong kalinaw, sundan lang Ginoo. Tagaan kaniyang sobra pa sa imong gikinahanglan nga kalinaw. Nanginhanglan kag kalipay, sunda lang Ginoo. Tagaan kanyang kalipay nga sobra pa sa imong gikinahanglan. Nanginhanglan kag hiling, kanang kaayuhan sa imong lawas ug kalag, sunda lang ang Ginoo. Tagaan kanyang hiling nga sobra pa sa imong ma-imagine. No? Hastagod ang imong sakit, mura naghiling. Hastagod ang imong kamatayon, mura na og exciting event. Digya po mo to. Siya akong matapos ng nobina o di ko kakumbinser ninyo, no? Sige, manindog na ta.